mga binati o minahal kong matalom nun. Today is Friday nga, last day ron sa moang immersion sa Taga-Kahagnaan National High School nga. Kuan guys, may bulit ko nila kay bisan ko man sa magdinalian bitaw ko, mahatag ko nila trabaho pero na ay deadline hatagan og alauna pero i-submit ini kalas 2 tabang sila. So wabi to reklamo ano bitaw kuan sila mo tabang jud sa kuan in behalf sa amo ang municipal accountant diri sa lungsod sa Matalom. Daghang salamat sa inyong natabang diri sa accounting department sa Taga-Kahagnaan National High School immersion. Ang mga buukan o dili jud mo reklamo sa mga binalian nga sugo, stress or pressure aron ma-submit jud namo ngadto sa auditor. Balikon ko, daghang salamat sa mga Kahagnaan National High School immersion nga may tabang namo diri sa accounting department diri sa lungsod sa Matalom. APP bisyo nga mo serbisyo sa katawan ug ang kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Diri sa accounting department. Bye guys. Wala magmasulit nimo guys. Day. Kuan, wala ka nang nindot pod kay naka-experience make ka nang ginagmayng trabaho bisag ka nang kananay mga papel-papel ra. Hay ba mo sa Kamingaw. Imo day. kuan kanang kanang thankful me kay naka-experience me ani nga work immersion sa accounting department. Then nalingaw ko sa mga trabahoon, especially katong ipa-balance ko sa kuan, financial balance na. Okay, daghang salamat o Come on, God bless. Okay ra kanan. Thank you sir Rico. Okay, mga niya itong mga last day nga kuan. Bye.